pag-ayo sa samad sa pagbati sa mag-asawa. Efeso 4:31-32, Colossians 3 verse 13. Number 1, pag-ayo sa samad sa pagbati sa mag-asawa. Panultihon 18 verse 14. Ang pinakagrabe nga samad nga mahiaguman sa usa ka tawo mao ang samad sa pagbati. Gimugna sa Ginoo ang tawo aron makabati og gugma, higugmaon ug muhatag usab og gugma. Mag-give and take, no? Daghan sa mga tawo ang samaran sukad pa silang pagkabatanon tungod kay kulang og gugma ug pagtagad ang ilang pamilya. Una sa tanan di ay ang kining gitawag og gugma ani magsugod sa tong pamilya. Giunsa nimo pagtrat ikaw ginikanan giunsa nimo pagtartaray mo mga anak pud unsaon giunsa pagtahod ang ilang ginikanan. Kini nga kakulangon mao ang kinahang hinungdan na how ang kasing-kasing sa ka tawo taliwala sa mga tuig nga ninglabay. Kasagaran sa sama sa pagbati mas mulabaw pa sa memorya ug mas lalong pa sa matungkad sa hunahuna ug kini nga sa madili pa usahay mahinungdaman tungod sa kadugayonan ini. Mga hinungdanon sa samaran nga espiritu. Sa may hinungdan mga samad o espiritu walay pagtagad, kasuko, pagbinasulay sa tagusa, sakit nga pulong, pagkulata, panakit sa lawas, mga lakang sa kaayuhan sa samad sa pagbati. So muna siya, no? Arte sa kaduha, mahinungdan sa sama na espeto ano mga ulay pagtagad ato ning tukion. Hinungdan kulang sa gugma, walay pagtagad. Importante kayo ang gugma sa matag usa sa mga anak, asawa o bana aron malikayan ang mga lalong mga samad nga sa atong pagtuom maayo lang sa kadugayon sa panahon. Mga rason nga resulta sa samaran nga kasing-kasing kining kung ang buntis nga inahan dili gusto o wala ganahi sa iyang gibuntis. So number 1 ano, gibuntis palang kadaan, giridji ka na sa imong inahan. So samaran na sa espirituhanon nga bahin. Number 2, kung natawa ang bata apan wala madawat sa ginikanan tungod dili mao ang ilang gidahom nga matawo o tungod kay lisod sa panahon kanang turok na lang nabigla kay nananaw. So na-reject siya, natawo sa ulap sa panahon sa kalisod. So na-reject siya, no? Kung adunay pinalabing anak ang ginikanan usa sana siya, dapat kita ginikanan walay pati palabihon. Kung nakapakaulawan ang anak at tubangan sa ubang tao, so dili na to pakaulawan ang atong mga anak sa atubangan sa mga tao. Kaya kini siya mauni siya ang lalong nasamad sa espiritu. Letter B, kasuko, Efeso 4:31-32, mao kini ang dili mapugnan nga kinaya sa usa ka tawo. Pag binasulay sa tagusa, importante kayo nga atong angkonon ang atong kawalingon na sayop ug atong pangutan-on ang atong kawalingon kung asa ta na sayop. So kani siya pag binasulay sa tagusa, bitaw siya kung nasayop ka, kuana na lang, dawatan na lang, ayaw pagpagarbo. Kaya ang garbo makamatay. Kung gawas ka nini si Prede, mao ang garbo, bantay na lang. Walay maayo na na. So, lamya ang imong Prede, imong garbo, lamya. Tunla, ayaw ipagawas. Humble, pailog. No? Sakit nga pulong. Ang pinakalalom nga samad bunga sa sakit nga pulong nga nasulti kaniadto
paapan hangtod karon buhi gyapon sa kasing-kasing. Ang pulong mahimong gamhanan sa dihang kanunay na kini magbalik-balik sa una-una sa tao hangtod nga mosamot kalalom ang samad sa sulod. Ang resulta nini mao ang pagtinguha sa pagpanimalos ug ang pagbuak sa saad. Importante kayo sa mag-asawa nga magpinasaylo ay sa ilang mga sala sa matag usa sa ngalan ni Jesus ug mga ayo sa Dios ug panalangin o proteksyon sa panimalaya. So, kinalan na kalimtanan na dili na nabalik-balik ko naman sayo. Forgiveness. Mapinasayloon. Ayaw balik-balik ka. Take note ha. Ayaw balik-balik ka ang sayop sa imong nasa suod sa imong panimalay o sa mga tao na sigawas nakasala ka nimo. Ayaw balik-balik ka. Nga naman. Wala ba na ito mapamalandungi? Makita nakasala sa Ginoo. Nya, bisan sa huna-huna nakasala. Nga to siya isig ka tao. Sala ba yan na? O dili, wala tayo katungod nga kuhit sa puling sa uban. Take note ha. Wala tayo katungod nga kuhit sa puling sa uban. Makakita ta sila mga inana pero wala jud kay katungod. Kita wa tayo katungod nga mukom sa uban. Amen. Atong batayan atong kaugalingon. Dili ang silingan. Makakita tayo na pero no comment. No? Pagkulata, pagpanakit sa lawas. Ano ni mga lalaki na nagapangulata sa ilang asawa? Ang Ginoo mismo ang muhatag og proteksyon sa asawa o mahimong bana. Ang Diyos dili kala kabalo mangulata o mo abandona sa iyang asawa. Panggaon sa Diyos ang iyang asawa o puno siya sa kaluoy. Kita ba ang groom? Kita ba ang bride? Kita ang bride, no? Siya ang groom. Kita ang bride, kita ang pangasawanon sa Ginoo, no? Kita ko siya sa espirituhan ng nabahin ba? Mga lakad kita sa Ginoo. So dili magpasakit ang Ginoo kanato. Kung dili yatang panggaon. No? Mga lakang sa kaiwan sa samad sa pagbati. Kinahanglan na mohunong sa makadiyot og maghuna-huna kung imo nabati nga ikaw napasakitan paghatag og pasaylo sa tibok nimo kasing-kasing sa nakapasakit ka nimo. Marcos 11:25. So kung napasakitan ka mahatag itag pasaylo kung ato sa pamalandungan atong naon-naon na kita nakasalam nga ni si Ginoo wala man gani na balik-balik ka sa Ginoo hindi pasaylo man ganit ka. Amen. Ayaw patingtal nga magpadayon ka sa pagdumot, kapumot o magrebelde. Mateo 13:52. Sana dili ta magpatingtal nga mapadayon tas kapumot, kalagot o pagrebelde. Pasaylo ang imong kaugalingon. So atong pasaylo nitong kaugalingon. Karon dili na pakasadon kadtong nahiusa kang Kristo Jesus. Roma 8:1. Ayaw itugot nga ang imong gihuna-huna mawang mo akusa nimo og ayaw pud itugot nga ang imong sayop sa kaniadto mo kondinar nimo dawata ang imong kaugalingon ug ibalik ang imong lalong na relasyon sa Ginoo. So inana no. Balik sa Ginoo sa kinatibuk-an nimong kasing-kasing. Balik sa Ginoo. Pakigrelasyon sa Dios. Umari kamo kanako kamo tanan nga kapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. No? Panindot sa Dios. Panapos. Importante kayo nga imong masinati. Masinatian ang kinatibukan nga kaiwan sa imong kalag aron imong mabati ang kalipay sa tinuod nga kaminyoon. Nalipay ba ka sa imong kaminyoon karon? Kinahanglan imo na mabati. Reconcile. Sinabtanay.
pag-aplikar, paghatag og pasaylo sa mga tawo nga nakapasakit nimo, buhatag kini sa makanunayon kung ayaw itugot nga pada padugayon panimo ang paghatag og pasaylo. So anay ta, kinahanglan mo hatag kitag pasaylo sa nakasala nato, sa sulod sa tong pamilya, una sa tanan ug ngadto sa gawas. Kinsa may nakasala ka nato atong pasayloon, nga naman wala benta kay balokon kanu sa atakuhaon sa Ginoo. Nya natay kaligud-gutan, natay kapungtan. So wala na. Ang pagdumot dili ba na makasulod sa gingaraan sa Dios. Hello. Ang pagdumot dili makasulod sa gingaraan sa Dios. Kaligud-gud, kapungod, kalagot, wala na siya. Dapat malipayon ta nga mga alagad sa Ginoo, umayo tag relasyon sa atong isig ka tao ug atong higugmaon na ikaw reliyoso ka. Warning ha, ikaw reliyoso ka, unya nagdumot ka sa may isig ka tao, wala dyan na, dili ginapasado sa Ginoo. Kinahanglan maayo kag relasyon sa imong isig ka tao, kay aron unsa man ang imo pong sala pa mapasaylo sa Ginoo, dili ka madinumtanon, kay walay tao nga madinumtanon nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kinahanglan nga ato gipasayloan ang nakasala nato, maingon sab nga gipasaylo ta sa Ginoo sa atong mga sala ngadto niya. Ay pagdumot, ayaw kaligud-gud, ayaw kalagot, tuaw sa Ginoo para maaplikar ang tanan. No, di man ma-perfect pero naningkamot kita. No, di man na malikayan nga nagapuyo pa man tanin nga nagatawan tao pa ta. So pero at least man lang nakipagpugong, self control, humble, ano, holy. Pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Oo, nag-iingon sa Ginoo. Yung anong taas mo kay tagarbo. Anong halos man lang. Tiknot ha. Ayaw itugot nga mamatay ka. Nga nagdala kag pagdumot. Kaya nga naman, ikaw rin alaot. Yan na kinalan mapasinayloon ka sa mga tao na kasala ka nimo, kay maingon usab mapasayloon ta sa Dios at mga sala nga niya. Wala man gani ka maghigugma sa imong isig ka tao nga makita ra nimo nya maingon ka nahigugma ka sa Ginoo, baka imo halanggi baka kanimong kagalingon, imo lang gilimbungan imong kagalingon. Mag-cry out kita nga naman, mag-agulo gid kita nga naman, dili ba na sayon, dili na sayon, pero lamyon ang garbo para sa atong kalag nga malangin. Mayong relasyon nga to sa sikataw, way kaligot-gut, wala pagdumot, wala kalagot, kinapeaceful ka, kinamalipayon ka, mayong imong relasyon sa sikataw, di ba?